Hebrews chapter 11, verse 39. Now, a little bit different this morning. We're going to read 39:40. Dayon magpadayon ta sa Hebrews 12, ug baso na to ang verse 1. Tungod ang chapter 12, magsumpay diretso gikan sa chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 39:40, and then Hebrews 12, verse 1. Hebrews 11, kung nanasa, amen? Kanamaning dog paliw, para sa pagbasa pulong sa Diyos. Well, kung wala kay Biblia, ayaw ka balaka, pwede muminaw ra. Pero kung na kay Biblia, pwede magbasa ka, diya sa imong kauliong Biblia. Hebrews 11, verse 39, English unava sa ikaduha. And these all, having obtained a good report through faith, received not the promise. God having provided some better thing for us, that they without us should not be made perfect. Bisaya, o kining tanan nga nakabaton og uska maayo nga dungog pinaagi sa pagtuo, wala nakadawa sa saan. Ang Diyos nakatagana og pipila kalabing maayo pa nga butang alang kanato, nga sila kon wala kita dali gayud mahimo nga hingpit. Now look at verse 1 of Hebrews chapter 12, English. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight, and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Tungod ni ini, sa nakita nga kita usab, gilibutan sa uska mabagang panganod sa mga saksi, ihiklin nato, kinsa nakasabot sa pulong ihiklin. Means buhia padaplin. Can I say it that way? Set aside, buhia nga padaplin. Ihiklin nato ang matag kabugaton ug ang salabing kasayo nga makapukan kanato. Ug atong daganon uban sa pailob ang lumba nga anaa sa atong atubangan. In a minute, we're going to pray, but first I'm going to let you sit down now, and we're going to show the video. If you don't mind, Brother Allen, go ahead and turn off the lights there for me. And let's see, how are we looking on the screen, wifey? Makitaan ba? All right, let's try it. We'll see what happens. Go ahead. Makitaan ba sa tanan? Makitaan? Go ahead. Makitaan ba? Dili kayo? There we go. Naglumba sila. Oh. Yo, go back to the beginning, babe. Balik na. I didn't realize where the screen was. Stop. Turn it around. Go to the beginning. Pause it. You done? Okay, I don't want to see the end. That'd be terrible. Stop. Okay. There we go. Sakto na. Okay. Nailumba dere, tanawa. Naitaw dere, nag-una gayud siya. Ang lain tao lumba, wala pa siya nag-start. Nag-una gayud siya. Go. We'll explain that in a little bit. Brother Mike, if you go ahead and put that away. Brother Leaderboy and Jomar, pwede kamumudaw. Michael, you take care of the projector. Let them take care of the board. Brother Jomar, I'm sorry, I said Leaderboy. I meant Jose. Sorry, Kyle. There's another Jose, Lito. Take that out for us, and then just go ahead and take this to the back. Ruth, make sure it gets turned off properly. Make sure it's turned off properly. That video will make more sense later in the message. Masabtan ninyo unya sa mensahe. Tell them my message this morning is a little bit deep in English. Lalo mong English, pero ako mo pasabot. Sige, saan? Here we go. Here's the message. Compartmentalized Christianity. Kinsa nakasabot sa pulong compartmentalized? Kinsa nakasabot sa pulong compartment? Compartment means bahin-bahin. Kini nga bowl, this bowl is compartmentalized. Pila ka bahin? Tulo. So na ay bahin-bahin. So the word compartmentalized means gibahin-bahin. So, title of the message is, ang pagkakristohanon nga gibahin-bahin. Ang pagkakristohanon nga gibahin-bahin. Come on in. Welcome kayo. Grab a seat. Naida kang lingkuranan pa. Come on in. We're going to be in trouble if everybody comes tonight. And kamo nga mga membro, ready na maglingkod diri. And it could happen, you never know. I want to talk to you tonight about compartmentalized
This morning, compartmentalized Christianity. Later, makasabot gayud mo. Magampotado ko na mga ulo. Dayon magwali ko kaninyong tanan. Heavenly Father, would you please bless the simple message this morning? A little bit of an unusual message with the video at the beginning and the title. But Lord, I pray, God, that you'd work in our hearts. Holy Spirit of God, would you please guide me, fill me, empower me, use me right now. God, would you please, Lord, work in our hearts. Thank you for every visitor, Lord. Kung naitaw diri karong bunta nga wala pa naluwas, mangayo mi karong nga sila maluwas sa dali pa mo uli. Lord, we just pray, God, that you do a mighty work. I pray our soul winners would be ready to share the gospel even this morning. Lord God, I pray that people be ready to listen. Bless us, dear God, we pray. In Jesus' name, amen. Ganang gayud ko sa Hebrews chapter 12, verse 1. Kini nga verse nagkumpara sa Kristohan sa kinabuhi sa Kristohanon ngadto sa tao nga nagdagan diha sa lumbaanay. Lumbaanay ba or just lumba? Lumbaanay. Kini nga verse nindot kayo nakadungog ko daghang mensahe gikan niini nga verse sa Hebrews 12:1. Yet Hebrews 12:1 is also a very misunderstood verse. Kini nga bersikulo nasaypan sa daghang tao nalibog gamay kabahin sa pasabot sa Hebrews chapter 12 verse 1. Aron kita makasabot gayud sa Hebrews chapter 12 verse 1, kinahanglan ta maglantaw kadyot sa Hebrews chapter 11. Got your Bible? Flip back to Hebrews 11 verse 1. Now, wala akong nag-expect o daghang bisita karon. So, medyo kamay nga Bible study karon pero makasabtan man. Hebrews 11. Does anybody know, na bisang kita nga kabalo, unsay special kabahin sa Hebrews 11? What do we call Hebrews 11? It's the chapter of what? Of faith. Na mga stories kabahin sa daghang tao sa Old Testament o ilang dako o sa kadako sa ilang pagtuo. Hebrews chapter 11 verse 1. Kung nasa amen? Here we go. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So Hebrews 11 is talking about faith. Nagastori kabahin sa pagtuo. For by faith, pinagi sa pagtuo, the elders obtained a good report. Masaya. Karon ang pagtuo maong unot sa mga butang nga gilauman, ang ebidensya sa mga butang nga wala nakita. Kay tungod sa pagtuo, or we could say pinaagi sa pagtuo, ang mga katigulangan nakaangkon og maayong dungog. Now, kinsa man kining mga katigulangan, sakto? Kinsa man giistoryahan dere. When he says the elders, look at verse 4. Look at the first three words. By faith, Abel. Pinagi or tungod sa pagtuo si Abel. Kinsa si Abel? Igsoon ni Cain. Si Cain nagpatay sa igsoon ni Abel. Nainom mo sa story. Look at verse 5. First three words. By faith, Enoch. Tungod sa pagtuo si Enoch. Well, dali ko mabasa sa tibok story sa matag tao. But what we see here is, ang tibok chapter, kabahin sa mga tao sa Old Testament, na nasabtan ninyo, ang Biblia na 66 different books. Pero, gibahin ang Biblia sa duwa ka dakong parts. Ang first 39 books, nag-una sa pag-abot ni Kristo diri sa kalibutan. Si Kristo niabot sa Matthew, sa Gospels. And so, sa New Testament, nakastory kabahin sa panahon ni Kristo o ang panahon nga nagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Ang Old Testament, nag-una sa kinabuhi ni Kristo diri sa kalibutan. So na Old Testament, na New Testament. Now, kini sa Hebrews, this is the New Testament. So, natao na si Kristo, namatay na sa cross, gilubong naman ni balik sa langit. So, kini ang New Testament manggod, pero nagistorya siya kabahin sa mga tao dito sa Old Testament. So, kung kita mo ba sa pulong, the elders, kinsa man ang mga elders? Well, nailistahan diri ni si Abel, si Enoch, dayon na si Moses, ug Abraham, ug Noah, ug Joshua, ug Sarah, ug daghang lain. So the elders nagastorya ra kabahin sa mga tao nga naay dakong pagtuo diha sa Old Testament. Diha sa Old Testament, so wala pa si Kristo na tao. Now, nanay mga saad,
kabayan ni Kristo nga ang manluluwas, ang Diyos mo padala sa manluluwas na daghang propesiya o ang tao sa Old Testament, daghang sila nakasabot nga pohon-pohon ang Diyos mo padala sa manluluwas o siya moluwas sa kalibutan mo, siya mamatay, siya mahimong sakripisyo para sa sala sa tao. Sila nakasabot nga ang manluluwas mo abot, pero si Kristo wala pa niabot sa panahon sa ilang kinabuhi. Are you following me? So, kini nga chapter, nagingon sa stories, kabayan sa tao nga naay pagtuod, nindot kayo, dako ang ilang pagtuo, diha sa Old Testament, diha sa panahon nga si Kristo, wala pa na tao. Look at verse number 13, Hebrews chapter 11, verse 13. These all died in faith. Nagastori gihapon kabayan sa mga elders, katigulangan. These all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. Bisaya, kini silang tanan nangamatay diha sa pagtuo, nga wala nakadawa sa mga saad. Apan sa nakita kanila sa halayo, og nagasalig mahitungod kanila, og migakos kanila, og misugid nga sila mga langyaw og mga dumuduong sa kalibutan. So, kini mga tao, okay, kung panaglitan, kung kini ang panahon si Kristo mo niabot sa kalibutan, so kini ang Old Testament, ang tao nga nag-una sa kinabuhi ni Kristo, dayon ang New Testament na diri, ang tao nga nabuhi diya sa panahon ng Kristo og nagsunod sa kinabuhi ni Kristo kana diri sa New Testament. Kini mga tao, natao sa wala pa si Kristo, niabot dari sa kalibutan. Pero ang Biblia nagingon, they died in faith. Namatay sila sa wala pa si Kristo niabot. Pero nagatugi hapon sila hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi nga ang manluluwas moabot. Sama nga kita diri, si Kristo namatay dugay na 2,000 years nilabay namatay si Kristo. Kita nagatuo nga siya miabot na, siya namatay na. Sila naguna niya ug nagtuo nga siya moabot pa ug mamatay pa para sa ilang mga sala. Pero priyo gyapon maluwas ang tao pinaagi sa pagtuo. Kahit tungod sa grasya, kamong nangaluwas, pinagi sa pagtuo. O kanadalik sa inyong kaguliyon, kini ang gasa sa Diyos. Dili sa mga buha, arong walay si bisan kinsa gayod, bisan kinsang tao gayod, nga magpasagarbo. So, dito sa Old Testament, nagatu sila nga si Kristo mobot. So, namatay sila, wala pa siya niabot. So, they died in faith. Namatay sila nga nagatuo gihapon mobot pa siya. Padayon ta. Dayon nagpadayon ang chapter naglista daghang lain, delita mo ba sa tanan ngalan nila og mobot na ta sa verse 39 ang atong unang text verse. Look at Hebrews 11 verse 39. Excuse me. Hebrews 11:39. Kung nana say amen. And these all, kinsa ang these all? Kinsa man kana? The elders. So, sa verse 2, the elders obtained a good report. Verse 13, namatay sila diya sa pagtuo. Verse 39, and these all, having obtained a good report, through faith, received not the promise. O kining tanan nga nakabaton og uska maayo nga dungog, pinagi sa pagtuo, wala nakadawa sa saad. Unsay saad? Unsang saad? Ang saad nga ang maluluwas moabot. Wala sila nakakita niyana. Nagatugi hapon, pero wala sila nakakita. Sa mga kita karon nagatuo, pero wala ta nakakita. Jesus said to Thomas, he said, Thomas, nakakita ka og nagatuo na. Bulahan kaayo sila na dali mo kita pero motugi hapon. That's us. Kita, wala nakakita, pero nagatuta. Si Kristo, ang anak sa Diyos na tao. Nagkinabuhi siya dali sa kalibutan. Namatay siya. Ingong nga, sakripisyo para sa atong sala. Nagbayad siya sa tanan sala. Hangtod sa kangturan. O pwede ta maluwas tungod sa iyang sakripisyo dali tungod sa atong buha. So that's us. Nagatuta. Pero sama sa atong situation karon ay tao sa una. Nagto sila moabot pa siya. Ayon namatay. Wala pa siya niabot. Wala sila nagdawa sa saad. Wala sila nakakita sa ilang kauliang mata. So, kining mga elders, kining mga tao nga naipagtuo gayo diya sa Old Testament. What does it say about them? Having, importante yun ni, having
obtained a good report through faith. Sakto gayud ang translation sa pulong report. I-translate sa Bisaya, dungog. Reputation. Reputation. Your reputation is what other people hear about you. Unsa madungog sa uban kabahin nimo kana ang imong reputation, di ba? So that's the report, the reputation. So sila nagkuha or nagdawar, nakabaton sa mayong reputation. Nga naman, tungod sa ilang pagtuo. Now, I have a question this morning. Huno-huno ba nako? Kinsa karon adlaw. Kinsa karon nakadungog pa sa mayong report kabahin sa pagtuo ni ining mga tawhana. Kinsa ang makadungog kabahin sa ilang pagtuo? Kita. Di ba? Kita man. So, pinaagi sa pulong sa Diyos, kita mao ang mga saksi sa ilang pagtuo. Sabta niyo ka na. We are the witnesses of their faith. Now, sa'y pasabot sa pulong witness. Sa Bisaya, saksi. Kung ikaw mukita sa krimen, ikaw mao ang saksi niya ng krimen. Di ba? What does that mean? Tungod nakakita ka sa krimen, karon makasulti ka kung unsa imong nakitaan. Di ba? Kanang pasabot sa saksi. Naidua ka bahin sa saksi. Makakita, makasulti. Kana manggurang saksi, di ba? Makakita o makasulti. So kita makakita sa ilang pagtuo, pinaagi sa pulong sa Diyos. Kita makakita sa pagtuo ni ining mga tao ug ang ilang pagtuo magpalikon kanato sa atong pagtuo. Sabta ninyo? We are strengthened because we see their faith. So, kinsa man ang mga saksi sa pagtuo ni ining mga tao? Kita. O ang tanan laing Kristohano nga nagatuo sa Biblia. Everyone who's ever been saved and studied the Bible, maong saksi sa pagtuo ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ni Noah, ni Moses. Sa una, nalibog ko kabayan ni nga verse. Having obtained a good report. Kining mga elders na nakabaton sila sa mayong dungog. I thought it was saying atubangan sa Diyos. Diya sa pananaw sa Diyos. I thought it was saying they had a good reputation before God. But that's not what it means. Nagatuko nga kini nagsulti, ang Diyos gipahimuot tungod sa ilang pagtuo. Now that is true. But that's not what the verse means. Listen to what I'm about to say. Your character is what God knows about you. Ang imong batasan kana ang nahibaloan sa Diyos kabahin nimo. Saktong grammar? Your reputation is what others hear about you. You see the difference? God doesn't need to hear about you. He saw everything. Dili mag-report nga to sa Diyos, kanyang gibuha ni Ja. Kabalo na siya! Diba? The report is not talking about the report to God. It's talking about the report to men. Unsay nadungog sa lain tao kabahin sa ilang pagtuo. Are you with me? Nag-follow ba? So karon adlaw, kinsa ang makadungog sa mayong reputation, mayong report kabahin ni ining mga elder? Kita. We are the witnesses of their faith through the Word of God. Are you with me? And that's exactly what the word means in the Greek. Now, dili ko mutuon sa Greek kanunay. Usay-usay ra. I can read Greek, but dili ko hana sa Greek. But the word in the Greek that they translate, obtained a good report. Let's see if I can read it. Hold on. Marturetentes. Say, Pastor Mike, what does that mean? It means, watch now, this is important. They are witnessed. Unsay kalihinan sa sila
nakakita ug sila makakita ug sila makitaan. Dako gyud ang kalinan, di ba? Dako gyud. Okay, if I say makitaan ako, that means nailain nakakita na ako. But if I say makakita ko, that means I see something else, di ba? That word there is passive. It means someone else was looking at them. Sila ang makitaan, sila ang naitao nga nagsaksi kanila, nakakita kanila aron makasulti sa uban. Are you following me? So when it says they received a good report, it's talking about their reputation before us. Now look at chapter 12, verse 1. This is when people get confused. Where are we now? Hebrews 12, verse 1. What we're seeing here is nailain tao nga nagbantay sa pagtuo ni ining tao sa Old Testament. Kinsa man gurang magbantay sa ilang pagtuo? Kita. O ang lain tao nga mo tuon sa Biblia. Are you with me? Look at me in chapter 12, verse 1. Hebrews 12:1. Kung nasa, amen? Wherefore, seeing we also, very important, also are compassed about with so great a cloud of witnesses. Let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Tungod niini sa nakita nga kita usab gilibutan sa uskab mabagang panganod sa mga saksi, ihiklin natong matag kabugaton o ang sala sa labing kasayo nga makapukan kanato o atong daganon uban sa pailob ang lumba nga ana sa atong atubangan. Daghang tao mo basa niini nga verse. Ug malibog na sila naghunahuna. Oh, gipalibutan tad karon sa dakong panganod sa mga saksi, meaning daghang gayud ang taong nagbantay na to. Ang panganod means daghang gayud. Daghang gayud ang nagbantay na ko. Oh, ang tao maghunahuna. Kanana ka istorya, kabahin sa tao sa chapter 11, sila nana sa langit ug nagbantay kanako diri sa kalibutan. Baliktad yun ka na. But many people think that's what it means. But you remember what we just read in chapter 11? Who was witnessed? The elders. Kinsang gibantayan? The elders. Kinsa naay reputation? The elders. And then it says in chapter 12, verse 1, we also kita pod naay mga saksi nga mobantay kanato sa atong Kristohanon kinabuhi. See, many people have gotten confused with this verse because we don't compare it to Hebrews chapter 11. It's not saying those men there are witnessing us. It's saying we witness their faith and their nailaing nga nagbantay na kanato. Samtang kita maglumba, magdagan para sa Ginoo, naidaghang tao nagabantay kanato. Sama nga kita karon magbantay sa ilang pagtuo. Am I making sense to you? Twice in Hebrews chapter 11, ang Diyos nagingon, they obtained a good report. It's passive, meaning sila ang makitaan. Ang ilang reputation was heard by others. Nailain makadungog kabahin nila. It's not talking about God, it's talking about us. And we also, sama kanila, kita pod, na daghang taon nagabantay kanato. Am I making sense to you? Diri sa verse 1 of Hebrews 12, ang tao gigamit sa Diyos magsula. We don't know who wrote Hebrews. A lot of people think it was Paul. I don't know. Wala ko sure. Ang Biblia dili magsulti klaro gayon. Basin Paul, basin uban, wakoy labot. Pero bisan kinsa gigamit sa Diyos sa pagsula sa Hebrews, he's comparing the Christian life to a race. Nagkampara siya sa atong kinabuhi para sa Ginoo, nagkampara siya niya ngato sa lumba anay. Og diya sa panahon sa Rome, naay ang Colosseum. Kinsa nagaduong kabayan sa Colosseum sa Rome? Sama sa dakong nga stadium karon, naay mga stadium diri. Kung si Manny Pacquiao magboxing, naay dakong nga area nga siya magboxing, or kung naay basketball game or niya nga klase sa butang, naay stadium, di ba?
So, nagkampara siya sa atong kinabuhi sa lumbaanay. Kung ang tiglumba, mag-andam magdagan, mapuno gayur ang tibok Coliseum, mapuno og, what's the word I'm looking for? Round kayo. Libot? No, that's tuyok, huh? Huh? Whatever Gillette just said was correct. And the Coliseum is round. Round kaayo. Kung ang tao mag-andam magdagan, makalantaw siya palibot. O gipalibutan siya sa mga saksi nga magbantay sa iyang lumba. And when you're looking up, kung daghang gayud, dili klaro ang panagway sa matag tao, di ba? So that's why I use the word a thick cloud. Not thick, what's the word? Seeing we also are compassed about by so great a cloud of witnesses. Sila ang nag-translate sa Bisaya, mabagang pangano. That's why I said thick, mabagang. So it's the idea of kung magbantay ka, dili ka makakita nga klaro, just daghang gayud. Di ba? Dili ko makakita klaro sa ilang panagway, pero silang tanan makakita kanako. So kanang idea sa Hebrews chapter 12 verse 1, sama nga kita ang mga saksi sa tao sa Old Testament nga nag-una kanato, kita makalantaw sa ilang pagtuo, ma-encourage ta, mapalig-on ta tungod sa ilang pagtuo. Nagdaghang tao nagpalibot kanato, nagabantay sa atong lumba pod. Nagabantay sa atong pagtuo. So here's the very simple message to this morning. Nag-expect ko mga membro ra or pipila nga bisita ra karon, daghang bisita. But here's the message karong buntag. You listen? People are watching you. More than you realize. Gipalibutan ka sa mga tao nga nagabantay sa imong pagtuo. Nagabantay sila aron mukita kung ikaw magpadayon sa pagdagan sa imong race o kung ikaw maisama sa daghang laing nga mapukan ug maundang. Kanan sila mukita kung imong pagtuo malig-on aron ikaw magpadayon. Naay tao nagabantay sa imong pagtuo, sa imong pagdagan sa lumba. So here's the question this morning. Will you also receive a good report? Or will you stumble and fall like the video we watched at the beginning? Ikaw pod makabaton og mayo nga dungog sa katapusan sa imong lumba? Or may sama ka niya ng tao luoy kayo? Maka-imagine ba ka sa pagkaulaw? Gipalibutan siya, thousands of people na dito nagbantay. Kung hunong-huna siya, ako mo daog. Nakita niyo, dito sa America, kung ang tao maghimo niini, you know what that means? It means cheer for me. Palakpa para nako, ako ang mutaog, cheer na. Nagpasagarbo siya. Abi niya, ako mo daog. Nga naman wala ka mo, nagpalakpa para nako. Dayon ang tao may agir. You see his face? Nindot kayo. Katawa ng gyud. Pero pagkaluoy, pagkaulaw, di ba? Kamino na. Daghang Kristohanon, kana gayud ang ilang Christian race. Nindot kayo sa sinugdanan, murag mo daog gayud, dayon sa kalit lang, masyak gayud ang dili ba na-surprise gayud mo? Wala, sa ibang ground, wala ba na-surprise ka sa natumba siya, wala ka nag-expecter. Nagadong ka sa inyong tingog, uy! Di ba? Kana ang gisulti sa mga tao kung mukita ka na ako, muagi sila. Good morning, sir. Ay, buntag. Uy! Amerikano ka ba sa Bisaya? Uy! Pero daghang Kristohanon, mag-star sila magdagan. Dayon sa kali lang, mapandol ka o mapukan gayod. Nga naman, daghang gayod. Ang Kristohanon mapukan. Watch. Atubangan sa tanan. Mga Christian, I'm talking pastors. Mayo nga mga pastor. So winning pastor, nagwali sa mga kanako. O nasakali lang, na-shock gayon ang tanan. Wow, unsay na itabo! Nga naman sila mapukan. Nasabta niyo, pukan, tumba.
Makita na to ang rason nga daghang Kristohanon mapukan. Makita na to sa atong text verse sa Hebrews 12:1. Would you look at it with me, please? Nga naman daghang tao mapukan at tubangan sa tanan saksi nga nagbantay kanila. And by the way, paminan ako, kung mapukan ka, ang nagbantay nimo, mapukan pod. No one falls alone. Walay tao maginusara diya sa iyang pagkapukan. Kanunay na uban, nglaylain, mapukan uban nimo. Kung mga batano naghunahuna, walay tao, dili akong kinabuhi lang kani, dili mag-apekto sa uban, na kay mga manghod. Kung magundang ka, sila magundang pod. Na kay mga pamangkod. Kung mga kinikanan, kung magundang ka, sa may tabo sa mong mga anak. Ang nagbanta nimo, mapukan uban nimo. That's why it's so sad when a pastor sins and falls out of the ministry. Kung I don't mean just a small little, I mean a serious sin. Dali na siya pwede mag-pastor. Pagkaluoy para sa tibok simbahan. That's why I try to be so careful. I'm not perfect. I recognize pwede ko mapukan. Kinahanglan ko magamping gayod. Na ako'y unod sama ninyo. Pwede ko mapukan. Sometimes, the pastor, he doesn't struggle with temptation. Gitintalan ko sama ninyo. I think it's not tintalan. Si usay masayap ko sa Bisaya pod. Nga naman ang mga Kristohano mapukan. Look with me at Hebrews 12:1. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Tungod niini sa nakita nga kita usab gilibutan sa uska mabagang panganod sa mga saksi, ihiklin na tong matag kabugaton, meaning ipadaplen, ibuhi, no buhii, unsa man ay? Buhia ang mga kabugaton padaplen. Ihiklin nato ang matag kabugaton ug ang sala sa labing kasayo nga makapukan kanato ug atong daganon uban sa pailob ang lumba nga naa sa atong atubangan. Ang mga Kristohanon mapukan diya sa ilang tumba because they fail to lay aside their weights and their sins. Dili sila magbuhi padaplen sa ilang mga kabugaton o ilang mga salap. Si Pastor Mike, unsay pasabot niya, unsay kalinan sa kabugaton o sala, ay wako na kasabot. Simple kayo. Kung panaglitan na race diri sa dapitan, ang government mag-schedule sa race, mukuha ka sa imong number, magbutang dere, magandam ka mag-race, magandam ka maglumba. Bawal ba nga ikaw magdagan nga nagsuot nga bugat nga work boots? Bawal ba? Dili bawal. Butol pero dili bawal. Di ba? Bawal ba nga what's the word for carry on your back? Backpack. Magpasan og bugat nga backpack. Magbutang sa mga hollow block sa sulod. Bawal ba? Bawal ba? Dili, sugtan. Mudaog ba ka sa race? Dili. Ang mga kabugaton magpahinay kanimo diya sa imong pagdagan. Di ba? Naidaghang butang sa atong Kristohanong kinabuhi nga dili sala gayud. Dili bawal kayo. Pero sila magpahinay kanato sa atong pagdagan. Nagkarong buntag dali ko mag-focus sa mga weights. Mag-focus ko sa sala. But I will say this. Kabalo ba ka unsang pinakadakong kabugaton sa atong paglumba karon in 2023? Can I show it to you? It's in your pocket. Gaan man good, pero dakong kabugaton sa atong Christian life. Unsa magpahinay kanato sa atong pagpangalagat sa Ginoo? Dili sala, plastic na lang. Now, naay sala, magalantaw ka bisan unsang kadautan, sorry. Pero kini dili sala. Ang pagbaton sa cellphone dili sala. Pero kabugaton para sa daghang tao. I become increasingly convinced. I have never met in my life
a Christian teenager who is strong enough to have their own cell phone without supervision. Wag yun. Wag yun. Pero ang mga batanong karon nagato, kung wag ko'y cellphone, mamatay ko! Unsaon paghibulong ko ang tao nag-like sa akong post? Unsaon ako pag-post? Ang tibok kalibutan kinahanglan mahibalo unsa akong gikaon sa pamahaw. The average Christian, nakulangan siya sa iyang pagbasa sa Biblia, nakulangan siya sa pagampo, nakulangan siya sa faithfulness sa church, naglisod siya sa pagsangyaw o ang pinakadakong rason mag-usik siya sa daghang time diya sa iyang phone. Bisan walay kahugawan, bisan walay dirty videos, bisan walay pornography, bisan walay chat sa mga buwong dito sa US. Girls, nga naman lagi mag-chat ka sa mga Amerikano. Nagkatawa siya sa imong English. Let me tell you something. Kanang nga mga Amerikano mag-message nimo, oh, kuwapa kaayo ka. Block him! Nairason nangita siya sa uyab dari sa Pilipinas. Nagpakya siya sa iyang kaminyoon sa US. Dilitanan. I'm not against Americans marrying a Filipino. I don't think there's sa lot, but there's a reason. Dugay na nami sa Brother Kerry dari sa atong church. Of course, we have a friend here. He's married to a Filipina. But they met through their church work, not through Facebook. Brother Kerry, na dari dugay na. Nindot kayo siya, di ba? You listen to me, he's the exception, not the normal. His wife died, and he remarried in the Philippines. But most of the men who are looking for a Filipina girlfriend, there's something wrong with them. You know, the whole thing, I'm 70 years old. Naitaw, 70 years old, mag-chat sa babae nga 22. Nay problema. Hello. Welcome to Truth Baptist. Happy anniversary! Nagumag-call ka ninyo? How'd I get over there? Oh, cell phones. Ubanin niyo mga batanon, the best thing you could do is go throw your cell phone in the ocean. Mahimong ka, mas mayong Kristohanon kung wala kay cellphone. Si Pastor Mike, wala kung nakasala. Sigurado ba? Pero bisan wala, kanama ang babag sa imong pagbasa sa Biblia. Di ba? Dagang batanon huno-huna. Ako ang mayong Kristohanon kung tungod nag-share ko sa Bible verse sa Facebook. What? I'm serious. Ubani yung mga batanon, dapat mo hatag ka sa imong phone, sa imong kinikana mo. So di kaya na ako kanikaron. Kinahanglan kong magdo sa Ginoo na. Aren't you glad you go to Truth Baptist Church? Magagnawong ang pastor dere. Pero wala ko'y plano magwali kabayan sa kabugaton karon. Kanang sideline lang ka na. I want to focus on the second part. Watch me now. Ang kabugaton, ang weights, magpahinay nimo, but normally dili sila magpatumba nimo. That's what sin does. Ang sala ang magpatumba nimo diha sa imong pagdagan. Nga naman daghang Kristohanon, mapukan sa ilang lumba para sa Ginoo. Ukitang tanan na siya, wako ka-expect. Nga naman. The answer is always the same. Wala exceptions. When you see a Christian fall, matumba gayud. Kanunay, ang rason na sila'y gamay
gamay nga mga sala nga sila nagdumili nga magbuhi. Here's our problem this morning. Are you listening to me? Nagatuta. English yun na. We believe that we can sin in one little area of our lives and it won't affect the rest of our lives. Nagatuta nga kita makasala sa kagamay nga area sa bahin sa kinabuhi. Kamay nga bahin, pero dali mag-apekto sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Daghang Kristohano nagatuo nga sila makabahin-bahin sa ilang kinabuhi. Kini ang akong pagpangalagad sa Ginoo. Kini ang akong panahon sa barkada. Kini ang akong entertainment, mga movies, mga books, mga lingaw-lingaw, ang mga music na dere. So nagatuta nga gibahin-bahin ang atong kinabuhi. So kini ang bahin sa akong personal life. Kini ang dako tadi, mas dako pa akong pagpangalaga sa Ginoo. O dari ang gamay ang akong entertainment o relaxation. Lingaw-lingaw gamay. O nagatuta nga makasala ko gamay dari sa akong entertainment, dari sa akong lingaw-lingaw, sa akong relaxation, o kanadili gayor mo pektar sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Dili ba kanang gihuno-huno sa tao? Nagadawa na ta sa bakak sa yawa nga kita ready na? Compartmentalize sa atong kinabuhi. Unsay katuyo anining abol? Makabutang sa lain-laing klase sa pagkaon o dili sila masago. Tinod? Og huno na ta, pwede ko maglain-lain, makabahin-bahin ko sa akong kinabuhi. O kung makasala ko gamay dari sa barkada or gamay sa akong entertainment, magbantay sa meet niyo, hugaw-hugaw nga movie, pero okay raman, or makakuyog sa akong barkada, diya sa dautang gamay ra, pero dili ka na mag-apektor sa akong paglakawban sa Ginoo. Dili ka na mag-apektor sa akong pagsimba, magsimba gyapon ko. Dili ka na mag-apektor sa akong pagsangyaw, magsuhuning gyapon ko. Nakadawat na ka sa bakak sa yawa, nga ang kinabuhi nimo mabahin-bahin. Dili pwede. We think our Christian life is this. The Bible says our Christian life is that. Amen. Kung modawa ka gamay nga sala, gamay na lang. Gamay nga pagbantay sa kaugawan sa YouTube, kadautan diya sa Facebook, katawanan, Pastor Mike, joke-joke lang. Ang mga prank. Pwede ko mabasa gamay nga dirty book, pero okay naman. Pwede ko magbantay sa dirty TV show, like, ang daan show, Showtime. Kamay na lang, Pastor Mike. Dili mag-apektor sa akong tibok kinabuhi. Sigurado ba ka? Kini, dili ang imong kinabuhi. Kana. O basin hinay-hinay. Pero ang gamay nga sala, pohon-pohon, mag-apektor sa tanan. Look back at our text verse. Look back at our text verse. Hebrews 12:1. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us. And let us run with patience the race that is set before us. Ihiklin nato ang matag kabugaton, ug ang sala sa labing kasayo nga makapukan kanato. Kana nga pulong sa English, beset. Lusod nga i-translate sa Bisaya. Because it's actually an entire phrase. Which doth so easily beset us. That's only one word in Greek. Phrase sa Bisaya. Ay sa English ug sa Bisaya. Ang pulong beset, nagpasabot, magpalibot.
Kung mabasa ka sa story sa Genesis, sa diya sila, nag-invite sa mga anghel, nagsalud sa yung balay dito sa Sodom. Dayon ang mga daotang tao sa Sodom, nagdo sa balay. Ang Biblia nagingon, they beset the house round. Nagpalibot sila sa balay. The idea of beset is this. Here's what beset means. Magpalibot aron magatake. Encircle for the purpose of attack. Now, what is the theme of Hebrews 12:1? Maglumba ta. Diba? So, kita maghunahuna. Nakoy gamay nga salat dere. Nakoy gamay nga salat. Dali ko ganan mo buhi sa akong salat. So, maghipos ko dere ang pastor wa kabalo, ang laing membro wa kabalo. And that won't hurt us. But the Bible says, very quickly, kung maghawid pa ka ta sa salat, that sin very easily, very quickly besets us in our race. Come here, guys. Kamong tanan dere. Kamong dere. Tingdog dere. Tingdog. Come on. Tingdog na. Tingdog na. Hurry up. Kau tingdog dere. Kau tingdog dere. Dere ka. Hoy. Dere ka. Dere. Jose. Jomar. I always forget. Lionel, Jade. Not shy. 5 million names. And Rain. Ali. Joshua. Ali. Ay, palibot na ko. Hugot man. Hugot man. Hurry up! Hugot man! Maglumbat ta! Now watch. Watch me now. Shh. Kung naglumba ko, o silang tanan magpalibot ka na ko, nga naman sila magpalibot, aron magpandol na ko. Diba? Pwede ba ko magpadayon sa akong race? No, watch. Gi-block sa tanan direction. Gipalibutan ko. I thought I can handle the sin, and very quickly that sin circles my entire life. Are you listening? Ang lalaki naghunahuna, pwede kong magbantay kamay nga pornography, and very quickly ang pornography ang naghukupot gayud sa yung tibok kinabuhi. Ang mga batanon naghunahuna, pwede mi manguyab-uyab gamay, and very quickly ang pagpanguyab magkontrola sa ilang tibok kinabuhi. Are you listening? We think, pwede na gamay nga salat dere. Very quickly, ang salat, mag-control sa tanan. Salamat, pwede ko mo maglingkod. Nay, pareho nga kamatuuran dito sa Galatians chapter 5, apit na tahuman, Galatians chapter 5, verse 9. Daaghang Kristohano, nagdawa sa idea nga pwede magbahin-bahin sa kinabuhi. Sayop gayud sila. Are you listening? Galatians 5:9. Galatians 5:9. Kunana, say amen? A little leaven leaveneth the whole lump. Ang uska gamay nga igpapatubo, nagapatubo sa tibuok minasa. Sabta niyo minasa? Kung na dough, maghimo ka sa pan, magsago ka, magmixing sa dough na flour, lain-lain, o mag-add ka sa yeast. Sa Biblia, leaven, or igpapatubo. Kamayra ang leaven, ibutang sa bread, o ang tibok bread, musaka na. Tinod ba? Sa Biblia, ang yeast, maong picture sa sala. Dili sala, picture na lang. Tungod, ang leaven, sama sa sala. Kung mudawat ka gamayra, ma-picture gayud ang tanan. A little leaven. Gamayra ang yeast, mag-picture sa tanan dough. Pero kita naghunahuna, kaya na akong gamay nga sala? Gamayra? Padayon ko maglumba para sa Ginoo, okay naman ko. Well, okay naman. Ug sakali lang ang imong salap magpalibot kanimo ug matumba gayud ka. Ug ang tanan lain tao, Tanay, amin na mo nga. Kuskan gyud siya nga likon kayo para sa Ginoo ang tanay tabo. Naius ka gamay nga salap, well, nagdumili siya, nagbuhi. Because naghunong na siya, kaya nako ang gamay. Can I ask you a question? We're done. Ako pangatana. Nagadawa ba ka sa bakak sa yawa na ikaw pwede magbahin-bahin sa imong kinabuhi?
Pwede ko mo alagad sa Ginoo, dere, pero dere na ay gamay nga sala, gamay nga kaugawan, gamay nga uncleanness, gamay nga lingaw-lingaw, gamay nga ilimnon, gamay nga uban sa barkada. Nagsulay ka magbahin-bahin sa imong entertainment, gikan sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Dili pwede. Nagsulay ba ka magbahin-bahin sa imong relaxation? Can I ask you a question? What do you do when you're stressed? Aron mag-relax. Sa imong buhaton. Sa imong lantawon sa imong phone. Sa imong buhaton uban sa imong daan barkada. Mag-relax kamay. Magdaot ka sa imong tibo kinabuhi. Kabalo ko natay daghang bisita diri karon ug wako kabalo kinsang naluwas na ug kinsa wala pa. Kung wala pa ka sure nga naluwas na gyud ka, kini nga mensahe dili para nimo. Kinahanglan ka maluwas una sa tanan. Pero para kaninyo nga naluwas na gayud. Nagsulay ka maghimo niini. Sa katapusan, maghimo ka niini. Nabay sala sa imong kinabuhi, kinahanglan ibuhi nimo. Kung nakadali karong buntag, wala pa ka naluwas, paminaw. Ang Biblia, klaro yun. Kitang tanan na sala. O tungod sa atong sala, dalitan makaluwas sa atong kaugalingon. Wala ko nagtulo karong buntag sa paagi nga ang tao maluwas. Wala ay tao maluwas tungod siya maglimpyo sa sala, sigikan sa iyong kinabuhi. Dalitan maluwas, pinaginiana. Dali gayud ka, makahinlo sa imong kaugalingon sala. Kung naluwas na ka, ang Diyos mo tabang nimo magsugod nga mo likay sa mga sala. Pero kung wala pa ka naluwas, wala kayo mahimo sa pagluwas sa imong kaugalingon. Pero pwede ka maluwas karong buntag. Murag karong buntag, samtang nagwali ko, naigo ka, wow, nakoy sala. Kanamuras ang kinahanglan ta maluwas. O ang Biblia, klaro gyud, sila nga maluwas mo sa langit, sila nga dali maluwas mo sa impyerno. Simple kayo. Walay katungat, walay tunga-tunga. Oh, Pastor Mike, purgatorio. Wala dere. Kung ganaan ka mo to sa pulong sa tao, pwede. Risky kayo ka na. Ang Biblia naging unay langit o impyerno o kalibutan, kanara. O kung dali ka maluwas, dali ka mo ata sa purgatorio, temporaryo lang, dayon mo gawas. Kung dali ka maluwas, mo ata ka sa impyerno, permanente gayod. Pwede ka maluwas karong buntag. Karong buntag, wala ko nagwali sa paagi nga ang tao maluwas. Nagwali ko sa paagi nga ang Kristohanon mo palipay sa Diyos pagkahuman sa iyang kaluwasan. Una sa tanan, kinahanglan ka maluwas. Kung nagduda ka, kabayan sa imong kaluwasan, palihog. Tuguti ang tao, mag-share ka nimo kabayan sa kaluwasan karon. In just a minute, mag-ampot ta, dayon mag-invitation ta. Tiya sa invitation, na yung mga tao, mga membro sa atong simbahan, basta gayud sila sa nimo. Pasing na tao mo, doon nimo mga tanap, ikaw ba naluwas na? Pwede ba ko mag-share ka nimo sa simple kayo, upat kabutan, kabayan sa kaluwasan, palihog. Tuguti siya magpasbot nimo. Ayaw unsay pulong. Ayaw mo tugo imong garbo mo pugong nimo. Di ko kailangang tao magpasbot na ako. Pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall. Ang pinakatakong rason ng tao mga impyerno, dali tungkol sa dautang sala. Ang pinakatakong rason maong garbo, dali sila mutugo ang tao magpasbot nila sa kalawasan. Tuguti ang tao mag-share kanimo, palihog. Para sa imong kaugalingon benepisyo, dili para sa atwa. Ayaw mo uli, hangtod na luwas na gyud ka. On every head bowed, every eye closed, dugo namang ulo, piyang mata.